Gibarugan ni Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte nga dili niya tugutan ang iligal nga sistema sa lokal nga gobyerno ubos sa iyang administrasyon. Sa iyang inaugural speech niadtong Lunes, gisulti ni Mayor-elect Duterte nga iyang pitulon og tul-iron ang mga dili maayong binuhatan sa pipila ka mga empleyado nga naa sa nagkadayang ahensya sa lokal nga gobyerno sa syudad. Sanglit buot niini nga mahatag ang tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhan. Tinguha ni Mayor-elect Duterte nga dunay patas nga oportunidad ang katawhan sa mga serbisyo sa lokal nga gobyerno. Gipasalig niini nga palambuon pa ang mga serbisyo sa gobyerno ubos sa iyang administrasyon pinaagi sa pagduso sa digitalization o public transactions. It is our goal to push for the digitalization of public transactions. The delivery of government services must be swifter and much more efficient. It is high time that we upgraded our processes on par with international standards. Let us take advantage of the latest available technology in order to keep up with the fast-changing trends in the global market. Let us ensure global competitiveness when it comes to government operations. The transacting public deserves the best public service experience. Digital transformation is not an easy task, but with your help and support, this can be achieved. The LGU shall continue to implement policies streamlining government processes. Inefficiency in local government will not be tolerated. All public servants must uphold the highest level of honesty, professionalism, and excellence in governance. Red tape and fixing must end now. Help us stop these acts by reporting them to the authorities, to the City Mayor's Office, or to the Anti-Red Tape Authority. Nagpasalig sab ang mga Dabawenyo nga mutabang kang Mayor-elect Duterte sama na lang nila alias Neneng ug alias Mayet nga nagkaasikaso og mga papeles ug dokumento sa laing tawo nga ilan ang naandan nga pamaagi sa pagpangwarta aron dunay ikasuporta sa ilang pamilya. Nang dili man pwede para sa amo, parehana mo, bookkeeper mi, mawad-an jud mi og trabaho kung inaana man labi na kung register jud mi. Dili man pwede ana mayor nga inaana ang masistema. Unsaon na lang ang katong pamilyado nga inaana nga naningkamot pod para makatransact man legal man jud siya na kung ipaagi sa owner, wala na jud. Na may time nga ang owner, kuan jud siya, busy jud kaayo. Mawad-an pud mi og trabaho kung kana iyahang ipadayon. Ang ako manggod pagkahibalo ana, ang taxpayer wala na jud time nga mo process ana. Munang ka ng mga bookkeeper registered yun na siya sa kuan business bureau of sa business sa BIR accredited yun na siya nga mo yun na mo process sa mga documents. Pwede po nang kanang mga picture nga wala na kuan kana mo na dapat wala pa man ta kabalo pa man ta ka experience ato lang silang suportahan ang mayor dire nga bagong gi-elect. Nagtuo si Councilor-elect Tek Ocampo nga walay laing tumong si Mayor-elect Duterte sa pagpitol sa mga walay prinsipyo mga empleyado diha sa nagkadayang ahensya sa lokal nga gobyerno kundi ang kaayuhan sa mga Dabawenyo. Tinuod magid na no sukat patang na ata diya sa media nagtrabaho tuo na duna na gid na. Gani daghan mga reklamo nga nakaabot sa muha. Muadto sa stasyon pa no ang uban ang problema lang manggod kay dihang mag-interview na ta. Kung ano to mga detalye murag mabalibad man kay mahadlok no mo bitaw na nga siguro sa panawagan pod ni Mayor-elect Sebastian Baste Duterte nga mga ina lang pumigtabang sa mga katawhan kay kung gusto ginato mahunong ning giingon nato nga red tape o kaning maong gitawag na nga kalakalan no sa nagkadayang ehensya diha mga itagtabang sa katawhan nga maisugon silang mo report. Total doon na may assurance ang atong alkalde ng Dakbayan nga motabang og
pitulon kining mga dili maayong binuhatan. Panawagan ni Tek sa publiko nga i-report dayon sa mayor's office o di ba kaha sa mga hingtungdang ahensya o galing makasinati o dunay matikdang mga susamang katikaran. So hangyo lang nato sa ato mga kaigsuonan nga tan-aw nila nga ginaipit sila, no, iniining mga unscrupulous nga mga tao diha, ano, sa particular nga mga buhatan. Dapat lang ginaisumbong sa buhatan sa mayor, no. Og kung doon na pa'y mga plano nga mo pugong ni ana, di na lang unta. No? Kay gusto man sa atong mayor nga hanay ang atong operasyon sa Dakbayan sa Davao, labi na diha sa gitawag natong ease of doing business. No? Importante kay na, kay kabulo man gud mo kung paspas ang atong mga transaksyon diha sa gobyerno, walaon nato ng mga binuang diha. Ugmang adlaw na Hunyo 30 sa udto, mulingkod sa iyang pwesto si Mayor-elect Sebastian Duterte o ubang opisyal sa Davao City nga midaog niya itong May 9, 2022 elections nga nakapanumpa na sab sa milabayng adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.